Nasayod ba kamo nga kanang kabuhi ato di kana siyang makontrol? Dili na to tugutan nga kita mo oy i-control sa kabuhi apan kita mo mo control kaniya. Isip nga ato kana siyang giisip nga balatian gayud tagsa-tagsa kanato. But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Dili gid ako mutuo ng ilang giingon nga unsaon na lang ni akong kabuhi, di naman ako di naman ko maulian kani akong balatian. Bisag unsa pa akong balatian, di kita maingon nga di na ko maulian tungod kay naa gyud kana kanato kun duna kita kun strong willed kita nga klase sa tawo, ato gyud kana siyang ma-encounter o ato ma-encounter, ato gyud kana siyang ma-overcome, no? Kinahanglan nga overcomer kita sa tanan nga mga balatian na atong gibati. Ang atong isgutan ko ron may tungod giniining kabuhi, hyperacidity, ulcer, or gastroesophageal reflux disease, or anything, no? Gikan sa cancer, gikan sa kaning mga uban pa diya nga mga balatian. Nasayod ba kamo nga kanatanan siya, nagsugod ka na siya sa stress? So, ang stress na mga tao nga maayo pud mo pugong og stress na ko'y mga tao nga magpadala gayud ni ana. So, kinahanglan ana nga kanang stress ato gina siyang kumbatihon tungod kay diha nagagikan ang tanan nga balatian. Bisan gani kanang wala kitay kwarta, kinahanglan nga atong tun-an nga dili kita ma-stress ni ana tungod kay maghatag kana siya kanato og lain-lain nga mga balatian. Lain-lain lang gyud, no? Bisan ako kung ma-stress gani ko, moturok na dayon ako ng mga ugahip. Ugahip is kana bang mga blisters bitaw, diri sa atong baba or diri sa ato ang asa na lang, no? So agi kana siya sa stress related ni ana. So ang atong buhaton ni ana nga ato ginang i-mind set nato nga dili ko magpadaog aning akong gibati kay aron dili mo lipang o mo create ka na og mga lain-lain nga mga balatian nga makadaot sa akong lawas. Tungod kay kung mabikil na gud pud nato ang atong mga kalawasan ni ana, ang ato ang immune system unang maapektuhan. Nakaroon og maapektuhan ang atong immune system, natural maluya ang atong resistance, dili na kita maka-fight sa mga whatever nga ma-develop diha nga mga bacteria or mga bad cells or unsa diha, no, hangtod nga munay mo create og mga bisan gani ka ng mga cancer or mga tanan, no? So ingon ana, kung magpadaog kita ni anang mga kabuhi, mga problema, bisan gani nga ato ang facial expression or kanang ato ang kutis, ato ang skin, madaot usab siya, no? Madaot usab, murag malawos dayon kita. Ingnon din ta suban nga unsa may sakit ana niya nga nalawos man gyud siya, no? So una natong buhaton ni ana nga dili kita maapektuhan niya ng atong mga stresses, mga depression, mga anxiety, mga whatever, no? Una sa tanan na ay Ginoo. So first and foremost, ato ginang isubmit tanan sa Ginoo tungod kay dili ko mutuo nga ug ato ug fully surrendered kita sa Ginoo, makuan jud kana bang mo sana mudako kana siya, dili gina siya mahitabo tungod kay dunay talagsaon nga gahom or sa spiritual realm inana, no, nga kun ato nang idangop kaniya masulbad ra biya gyud na, dili gina siya mo mahulog dito sa mga kanibang dili maayo, no? So first and foremost, magpray kita. Prayer is the best tool nga atong magamit aron mailayo kita ni anang mga kaluyahon sa lawas. Ang ikaduha ni ana, no, kanang let us feed our souls with His word. Kaya usa ka na siya makapa-strengthen ka nato. Lahi baya gyud kun mubasa kita og dili, lahi gyud siya sa akong naobserbahan kanako. Kung dili gani ko makabasa og Bible 1 week, lain na gyud ang kuan ako na, lain na gyud mura na gyud kong layo na kayo ko og abot din daghanang mo abot kanako nga mga di ko kasabot na ay mga trouble naa sa bisag unsa na lang, no, pero lahi gina siya mo na nga gina-advise gina sa mga kato mga highly spiritual
people nga kanang prayer, Bible reading, kanang feeding our souls with the Word of God. Dayon, i-practice ang unsay naa atong nabasa, atong puy-an ang iyang pulong. Dali ra gid kaayo nato ma-overcome or maka-counter gid kita dayon sa whatever balatian nga mudangat kanato, no? Ubanan gina nato og pag-ampo, and then naa man gud dayon iyang guidance. Mo-guide gina siya kung unsay buhaton, asa ta paingon o unsa pa diya uban mga tambal, no? So ingon ana, mutuwa ako ni ana tungod kay naamay uban gud nga moabot na lang 80, 90, 100 piskay gihapon unya magsige ra gyud nag-ingog. Iampo lang na idangop na tanan sa kahitasan kay siya ray mahibalo ni ana, no? Unya matingala sad ta kay daghan kong mga batan-on pa nga wa nga usik na, wala na gani diri uban kanato, no? Tungod ni ana kay karingitan gud mura bag mupasibuot na lang ta nga kana bang magpakabuhi ta nga layo sa ato ang spiritual need. Wala nato gi fed ang atong kaugalingon sa mga espirituhanon nga pagkaon or pagkinabuhi. Mao kana nga pareha ng mga kabuhi, no, mga inana, dili gid kana siya lifetime nga balatian kung makahibalo lang kita ni ana mo hatag ngadto sa ato ang makagagahom nga Dios, no? Apan kung dili man gani, atong pasalamatan siya nga kung kabuhi kita kana ray midangat kanato. Dili na gitong mga grabe kaayo, no? We should be thankful. Matud pa ni Paul, I take pleasure in my infirmity. So yan gidawat kana iya kanang gikalipay ang iya ang mga balatian, ang iyang flaws. Kay matud pa sa Ginoo, nagpray siya sa Ginoo, giingnan siya nga, no, Paul, my grace is sufficient for you. So moto nga, gidawat ka na ni Paul, o wala na lang na niya balihan, no? So maingon na lang siya nga, I take pleasure in my infirmity. Akong ikalipay nga ako kini siyang pasanon, all for the glory of God, no? So mo sa day ako nakatunan. Mo punay ako nakatunan nga ako na lang akong giingnan ang Ginoo nga Lord. Naa naman ni akong himuon ang ako ang task nga ma-overcome nako ni unya akong ikalipay, akong igasa nimo aron mag-glorify kanako pinaagi niining ako mga kasakitan, kining ako ang mga kapaitan. So mao lang kaday ako ang mensahe karon may tungod sa mga kabuhi ug uban pang balatian, no? So mo trabaho kita aron mawala kanang atong gibati nga mga kalaay, mga stresses, depression, anxiety, mawala kana trabaho kita aron makabaton kita ni anang kinabuhi nga malipayon. So instead of kaning kuan kita nga naunsa naman akong kinabuhi, kapoy ba pud ani, maglingaw-lingaw kita dalang trabaho, magunsa diha, magbunglay-bunglay, magatiman sa mga tanom, magtanaw sa kabuhatan. That is work. That is work, no? Aron ang atong kinabuhi magmabungahon, magmalipayon, no? So mo lang kana ato ang sharing karon ning ato ang LV Amor Cares, o manginaot ko nga sa uban pa nato nga mga videos inyo pong suportahan, no? So mao kana karon ang ato ang hisgot. Salamat kayo og hangtod sa sunod natong panagkulo ka bildo.